Madugay juta ni do, di juta kasakay do. Paminaw na ko. Nagkuhan pa ko ka, nagdala may kong silupin pa, magsuka ko ba? Agro. Ano ka ba? Magsuka rin ka? Oo, magsuka ko. Dilang. Dinggoy jud kita kasakay, makasakay ta didto pa jud do. Ubaktas ta didto do. Pagkuhan ko, pag magsuka ako ron, mautdag silupin, alan, usab ko yung silupin. Ara lang mo. Kuntay no, mautdag siglupin. Pwede ra man may sagol mo sinuka sa sinuka. Bago di mo ko musuka na. Before musuka jud ko karon din na. Di na dai. Oh, di na naanad na ko biyahe. Ako dili na pag magsuka pero yung gaso lang ba? Terminal. Lo putik kamay kani, umbak ba. Mo ni but pa sabot ni boss. Umbak ba. Umbak daw hek. Anong sorry, wala yung siya kabalo asa may padul. No sa bisaw sig asa ra ta malagpot ani ron boss. Asa na tama lagpot no? Gani, ug asa ra malagpot. Si boso. Pero si boss shout out ang boss. Pamutan na lang how to get there. Sa San Pedro mo kaya. Patabang na kang sir, unsaon pag adto dito. Eri first time na mo biyahe layo no ka. Kao ba nang team? Dili ko nagabiyahe. First time na mo biyahe grupo. First time na mo biyahe grupo kay kasapaon ko. Ang ko. Sige lang, asa tayo lagput sa Sayo asa may ilagpot ani karon. Dito na lang pud mi padulong. gage. Dili lalim ang kinabuhi ani mga commuters. Adlaw-adlaw moagi sa mga dalan bisag ang safety way kasiguraduhan. Bisa kay maabot na sa paingnan. Maghuwat na masakyan, bahalag ulan o init, bisan og magkaguot, basta kay masulod lang. Usahay maabtan nagatugon sa biyahe tungod sa kakapoy. Pero way panahon aron magreklamo. Kay og dili mag-commute, dili man jud makaabot. Ang uban mosakay na lang bisan galibog og napabay direksyon nilang kinabuhi. Nagdahom nga inignaog nila. Matubag nila pangutana unsay pulos nila ani kalibutana. Sabayan pa sa bugat nga traffic nga mura nagdi mo irog. Sama nimo hantud karon nagpabilin gihapon ka nga gabarog. Kita commuters matawag ta nga sundalo sa kadalanan. Nakigira sa bala sa pagsulay sa dalan maabot lang sa angay adtuan. Hunahunaan na lang na di mailan ni atong pag-commute na nakaduol na ta sa mga pangandoy nga atong gusto makabot. Asay naog sa sakyanan dito naog. Lah. Ikaw ba kipiim bay? Hay, pangitag pangutanan nay. Ay, dara naman di ay. Mangita. Mangita pa pangutanan. Pa general una matuyok pa tagalin. Mangita pa yung pangutanan na naman dito ay. Grabe ka checkboy ni Marjong boss. Pati kuan no. No, grabe si Marjong sa bata to jo. Grabe Jun, di na dyan mapugan yung pagka-checkboy ba? Kasi mapugan inborn may. Grabe kiti atong chick sa pikas na miso eh. Di ko mo sugot ba nga di na ako ni matiradahan eh. Pangitaan dyan akong pamaging matiradahan ko ni. Buang Marjong ni. Chick boy lakas kinis mga chicks ni. Huli ka girl. Tayo bata eh. Grabe checkboy man kay bay. Tik-atik yung ilog ba sa dagang kay karni dito. Lama ang bataan eh. Umhan gud.
정신이 나가서 나